Maayong hapon mga igsoon sa Ginoo. Naot pa nga karong pipila ka adlaw magkita ta kay kami doon na may plano nga mungadha sa Leyte karong July. July, second week of July. Naot pa nga padayon ta diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. May igsoon ang kabalaka, dili gyud nato kalikayan. Moabot gyud ang kabalaka sa mga panahon nga wag gyud ta magdahom. Apan moabot yun eh. Nya kasagaran, ang kabalaka maigsuon mo'y makadaot sa kinabuhi bisan pa sa mga Kristohanon. Dili ni kalikayan apan mahimo kining madag-an. Mahimong madag-an. Kasagaran sa mga pakigkumbati nato sa lain-laing mga matang nga pakipagkumbati sama sa basketball, sa lumba, maniguro gyud ta, manlimbaso gyud ta nga kita mo'y mudaog atong buhaton ang tanang mahimo nato, ang tanang kusog nato atong ihatag aron nga kita mudaog diha sa lumba, sa wrestling, sa boxing, bisan pa ngani sa pagpangulitaw sa kadalaga kung dunay karibal naa gyud panlimbasog aron mudaog. Usahay mo apoy kasagarang mahitabo nga pamatasan pag-abot sa atong mga problema, sa atong pakikipagkumbati sa kabalaka. Buot nato nga kita mudaog manlimbasog ta diha aron dag-o nato ang atong kabalaka. Kasagaran pakyas gyud ta mga igsuon. Ang paagi sa Dios pag-abot sa atong kabalaka sahi sa atong mga pamaagi pag-abot sa kabalaka. Ang kabubuton sa Ginoo sa diha sa atong kabalaka, buot niya nga dili ta makipagkumbati sa atong kusog, sa atong pamaaging uh, pamaraan, kundili atong isalig kaniya. Pagsalig kaniya. So, unsaw man nato ni pagabuhaton. Atong basahon ang 1 Pedro, Kapitulo 5, versikulo 7. Mao ni makahatag ka nato og pamaagi unsaon nato pagbuntog diha sa kabalaka. 1 Peter chapter 5 verse 7 nagaingon maigsuon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Utrohon ko maigsuon atong itisok sa atong kasing-kasing ning atong pagbasa. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalakan kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Magampo ta maigsuon. Salamat Ginoo ang imong pulong daw suga sa among tiilan o kahayag sa among danan aron makita namo ang kamatuoran o ang katubagan sa among kabalaka pinaagi sa imong pulong. Kay sa tanan namong problema, pulong nimo maoy dako kayong katubagan. So tultuli kami Ginoo karong nining panahona ang mga igsuon na as dakong kabalaka. Kay tungod na ang kasakitan, na ang sakit, na ang mga kanlaing mga problema. Unya na gyud ang kabalaka. Lord, tultuli kami ni ini mong pulong. Hinaot pa nga ikaw magatubag ka namo. Makining among pag-ampo yan lamang sa ngalan sa Ginoong sa Kristo. Amen. No ning ining panahon na maigsuon nga gisulat ni Pedro kining sulata alang sa kaigsuonan. Ang kahimtang sa mga Kristohano ni ining panahon na puno sila sa mga paglutos. Puno sila sa mga kasakit. Puno sila sa mga pagsulay. Daghang kaayong mga balatian, daghang kasakit ang ilang natagamtam, nangaluyag yun sila tungod buot nila sa ilang kaugalingon mudaog og dag-on ang mga kabalaka sa ilang kinabuhi. Mao nang si Pedro misulat kanila kung unsay pagabuhaton sa diha nga muasdang ta sa nagkalanlaing mga kabalaka. Nining bersikulo, usa ka bersikulo maigsuon, makahatag gini kanato og duha ka pamaagi sa pagbuntog sa atong mga kabalaka. So, imbis sa atong kusog ta
kumbati sa atong kabalaka, primero, itugyan atong kabalaka sa Ginoo. Mao nay tudlo diha sa bersikulo. Itugyan ang atong kabalaka sa Ginoo. Tanaw nagaingon. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka. Muna ang primero, itugyan sa Ginoo. So, itugyan ang but pasabot sa itugyan na igsuon. Sa Griego, ang but pasabot, ilabay, iitsa, ilabog, ibalibag. Mao ni but pasabot na igsuon. Nga naman gigamit man ning pulunga nga ibalibag, ilabay, no? Nga naman kay tungod sama sa mahugaw nga butang, sama sa mga hugaw nga atong nakuptan, unsa may buhaton nato atong igakson mga hugaw kanang mga walay hinungdan nga mga butang atong gakson dili. Ang atong buhaton na ilabay. So ang kabalaka usa ni ka butang, usa ni ka panghitabo nga wala gyud hinungdan. Dili ni makatabang sa atong kinabuhi. Kining kabalaka. Kinahanglan kini nga atong ilabay, ibalibag. So sa ikaduhang kahulugan sa itugyan na igsuon, ikaduha, dili lang kaingong paglabay o ibalibag, kundi pag-surrender. Pag-surrender sa usa ka butang nga dili na nimo maantos. Nga naman, kay wala gyoy kadag-anan kung magpabilin ka diha sa pagkabalaka. Hangtod mamaluya ka lamang sa pakipagbugno ni ining kabalaka. Matthew 6:27 unsa may gisulti sa Ginoo kung ang tao naag sa kabalaka. Matthew 6:27 nag-ingon, og kinsa man kaninyo'y makadugang og usa ka takna sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Angay gyud natong ilabay, ibalibag kining kabalaka kay tungod kini makapamubo sa imong kinabuhi. Kasagaran masakit yun ka. No? Masakit ka, di ka naganang mukaon, walat kang paglaom, na magkaluyag yun ka, hangtod magkasakit ka. Makamatay ning sobras kabalaka, may igsuon. Mo na'y gitambag sa atong Ginoo nga, itugyan sa Ginoo. Itugyan kaniya ang kabalaka. Asa nato kuno itugyan ang atong tanang kabalaka? Way lain atong basahon balik. Itugyan ngadto kaniya. Kinsa man ning kaniya? Kung atong basahon sa unahan, ang Ginoong Hesukristo. So asa nato ilabay, itugyan ang atong kabalaka sa atong Ginoo. Nga naman ngadto man kaniya. Nga naman di man ako itugyan dito sa uban, sa mga tao, sa akong manager, sa akong ginikanan. Usahay mahimong sab aron masabtan nili mo kung say imong kabugaton apan dili na mo'y angay ngadto nato ilabay kay tungod usab madiskaril usab sa maong kabalaka. Ngano man kay mauni kabuton sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo nga ilabay nato, itugyan nato ang atong kabalaka ngadto kaniya. Ang iyang kabubuton ngadto kaniya dili kabubuton ngadto sa uban. Dili kabubuton nga ang atong kabalaka atong ilabay sa pagsuroy-suroy, pagsaum-saum sa mga laom nga dagat, no? Paglupad anang mga parachute o musakay ka og kining tabanog nga dako, dili na mao ang pagtugyan sa atong kabalaka ngadto sa Ginoo. Kay sumala pa sa daang tugon sa Salmo 55:22 nagiingon mga igsuon, itugyan mo kang Jehova ang imong palasanon og siya magasapnay kanimo. Kinsa ko ni magasapnay kanato? Ang Ginoo. Dili ang atong ginikanan, dili ang atong mga eskarsyon, dili ang atong mga picnic, dili ang atong pagbakasyon ngadto sa Japan o sa Singapore. Kundi ang Ginoo mo musapnay kanato. Og mingon pa, dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Dili kuno pasagdan nga ang sa kakristohanon mauyog, babalhin sa iyang pangunahuna, sa iyang pagsalig. Pagtugyan, maigsoon buot pasabot,
magpasakop ta kaniya nga atong Ginoo, tumanon ang iyang kabubuton. Ang pagtugyan sa atong kabalaka mao ni pagtuman sa iyang kabubuton. So imbes sa atong kusog ta makipagkumbati, primero itugyan ang atong kabalaka sa Ginoo, o ikaduha itugyan ang atong kabalaka tanan ngadto sa Ginoo. Tanan ngadto sa Ginoo. Basahon natong usab ang atong bersikulo. Nagaingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka. Wala gyud kuhaan ng ingon tanan, all, maigsoon. Unsa may but pasabot sa tanan, maigsoon. Wa man siguro laing pasabot na tanan gayon. Apan pag-abot sa Griego, naapay mas labaw nga kahulugan aron masabtan nato unsay but pasabot aning tanan. Sa Griego ginganlan na og pas, no? Pas. Pasa, no? Di gali, ang Griego sa tanan, pas, boti pasabot, kada usa. No? Kada usa, o di gali, matag usa. Ang bot pasabot, tagsa-tagsa. O di gali, tibuok lakip, tanang klase sa kabalaka. Kabalaka sa gugma, kabalaka sa kwarta, kabalaka sa trabaho, kabalaka sa pagsulay, kabalaka sa kasakit, kabalaka sa sakit, cancer, bunsa pa, kabalaka sa mga anak na na-addict sa drugs o sa alcohol, kabalaka sa nagkalain-laing kabalaka. Tanan, tagsa-tagsa na maigsoon nga atong ilabay sa Ginoo. Wa tay ibilin, wala tay paborito nga kabalaka, maigsoon. Na may paboritong kabalaka? Wala gyud. So atong itugyan pas. Kung sa ibot pasabot sa pas, tanan. Nganong tanan man, mga igsoon? Nganong tanan man? Kay tungod ang Ginoo ray makasabot sa imong kabalaka bisa pag unsa ka pila ka libo pa na, pila ka milyon pa na, iya kining mahakop, iya kining mahambin. Ginoo ray makakontrolar sa tanan panghitabo sa atong kabalaka. Ginoo ray makagakos sa tanan, sama sa paggakos niya sa kasalanan nato, sa iyang mga katawhan didto sa krus. Si Ginoong Hesukristo mooy nakahambin sa tanang sala sa tibuok kalibutan nga tao, labi na sa sala sa iyang mga katawhan nga iyang pagaluwason. Tanawa, nagaingon sa 2 Corinthians 5:21, tungod kanato siya wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Siya mooy miangkon sa atong sala, og ang iyang pagkamatarong mooy gipuli kanato, mooy gisunog kanato, aron diha sa paglantaw sa bahan kanato, dili na ang atong sala, ang atong self-righteousness, kundi ang pagkamatarong sa iyang anak. Nga naman, kay tungod ang Ginoo ray makahambin sa tanan natong kabalaka sa sala. Labot pa sa 1 Peter chapter 2 verse 24 nagaingon, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa krus, sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala o mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Siya maoy migakos, mihambin sa tanan natong kabalaka sa sala. Mauna nga adto nato itugyan ang tanan natong kabalaka. Kay kung ang tanan nato mga sala gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, giangko ni Kristo aron di kita malaglag ngadto sa impyerno, maigsoon labi na sa atong mga kabalaka. Karon kay kita Kristohanon, makasala lang gyapon kita kay tungod do na patay nagpabilin nga sala. Mao'y naglublog din sa atong kasing-kasing, apan sa kadas paghatag nato, pagsaysay nato, pag-confess nato kaniya, mingon ang 1 John 1:9, if we confess our sins, detalyado, sins, dili kay atong i-general na lang, sins matag usa,
He is faithful and just to forgive us. So, kung ang ato mga sala karon, mga actual sins nato nga forgiven nata aron paingon sa impyerno, apan makasala lang gyapon ta ug ang consequence nini naa ang tanang kabalaka, Ginoo ra gyud may katubagan ni ana. Mao na ang atong pagtugyan sa sala tanan ngadto sa Ginoo, kay Ginoo ray makahatag og kaluwasan sa bisan unsang kabalaka nga atong masagubang nining kinabuhi. So, unsa atong natun-an primero, imbes sa atong kusog ta makipagkumbati sa atong kabalaka, hinuon itugyan atong kabalaka sa Ginoo. Mo ni primero. Ikaduha, itugyan atong kabalaka tanan ngadto sa Ginoo. Ang ikatulo, itugyan atong kabalaka nga nagasalig sa Ginoo. Nagasalig sa Ginoo. Kung sa may silbi og magtugyan ta sa atong kabalaka tanan ngadto sa Ginoo apan wa ta mosalig nga siya mo'y makadawat niini nga siya dunay nagpasalig nga iyang kuhaon ng tanang kabalaka. Unsa may tabo niana na basahon nato ang atong bersikulo ug balik. Nagaingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka nganuman kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Kanang kahangawa murag lawng ng pagkabisaya, no? Maglisod ko labi na kay dinhi ko magdako o magtigulang ining Maynila, maglisod ko unsa ang kahangawa. Akong gitan-aw ang laing version sa mga Cebuano Bible, ang buot pasabot ay pag-atiman. Okay? So, ang Ginoo ra gyud mao'y makaatiman kinahanglan nato nga musalig ta kaniya nga siya mo'y dunay kahangawa kanato, nagatiman siya kanato. Atog yung kining saligan. Ginoo ray makasabot kanato sa atong mga kahuyang kay tungod duna siya kahangawa kanato. Duna siya pag-atiman kanato. Ginoo ray nanaad kanato bahin ini. Tanaw ko ng Matthew 11 verse 28 to 30. Mao ni panaad si Kristo kun atong itugyan duol ta kaniya itugyan kanato kaniya ang atong kabugaton, ang atong kabalaka, ang atong mga palasanon, miingon ang Ginoo. Umarikal kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo pagkaanindot na igsuon. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo. Unsa may yugo nga gustong isangon, ipasangon diha kanato? Mao kini ang iyang pulong. Ang pulong sa Dios. Nag-ingon, og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo og magaan ang akong luwan. Yugo ang pulong sa Dios. Imbis na kita diha makipagkumbati diha sa kabalaka, kalanlaing butang, kalanlaing lugar ta ngadto adto ta sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios espiritu, ug ang espiritu mo'y makahatag kanatong kinabuhi ug kahapsay sa atong kinabuhi. Mo naman si Kristo, papahulayon ko kamo. Ang pulong sa Dios mo'y makapahulay kanato kay mga naman kay tungod ang pulong sa Dios katubagan sa tanan natong kabalaka. So unsay buot ipasabot sa pagsalig may igsuon? Pagsalig ta sa Ginoo kay tungod Ginoo ray may kahangawa kanato, Ginoo ray may pag-atiman kanako, Ginoo ray makasabot kanato sa atong tanang mga kahuyang o Ginoo ra gyud ang nagsaad nga makahatag kanato og kapahulayan sa atong mga kalag. Nganong kinahanglan man natong musalig mga igsoon? Nganong kinahanglan na? Kay tungod ang katubagan na nasa nalagyod sa Hebreo 11:6. Unsa may giingon dito nganong kinahanglan nga musalig ta? Og kun walay pagtuo, walay pagsalig, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Dili gid mahimuot ang Ginoo kung wa tay pagsalig kaniya. Atong itugyan tanan kabula atong kabugaton, atong ilabay kaniya apan wa tay pagsalig nga modawat siya, nga siya mo'y modawat. Wala gyud dili gyud mahimutong Ginoo. Sumusa atong basahon og Hebrew 11:6.
O kung walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa na magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo o magasalig sa iyang pagkaanaa o nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Tanawa, naagid ang panaad sa Ginoo. Naagyod. Kinahanglan sa atong pagtugyan, sa atong kabugaton, sa atong kabalaka, musalig ta sa Ginoo. Kay tungod kung wa tay pagsalig, dili gyud mahimuot ang Dios. Nga naman, nga naman dai. Kay tungod daghay miduol sa Ginoo og nagtugyan sa ilang kabalaka apan igo ra sa pagsulting nga ako nang gitugyan ng akong kabalaka sa Dios. Apan way pagsalig nga naman sige lamang gihapon siya kabugno sa kaguol. Iya lang yapon giangkon ang kabugaton sa kaguol. Nga iya nang gitugyan sa Ginoo mo ni karaghanan sa Kristohanon mag-backslide, mutalikod kay tungod maingon wa man ko tubaga sa Ginoo. Nga naman without faith it is impossible to please God. Ang Ginoo gyud ma-please lamang kung musalig ka og siya mobalos diha sa mga nagpangita kaniya na dunay pagsalig. Kagoon, dili kasulbaran sa atong mga kabalaka, mga igsoon. Kinahanglang musalig ta sa Dios sa iyang pamahala, sa iyang ginarian, o sa iyang pagkamatarong. Busa sa atong kabalaka, tan-aw nato ang prinsipyo sa Matthew 6:63. Unsa may iyang gisulti dito? Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang ginarian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. Kay kining atong pagtugyan sa atong kabalaka, pagsalig sa atong Dios, maunay lihok sa ginarian sa Dios o sa iyang pagkamatarong. O unsay kasunod, og unya kining tanan nga mga butanga igadugang ra kaninyo. Unsa man tong mga butanga? Kadtong mga butang nga atong gikabak-an, ang atong pagkaon, ang atong pamisti, ang atong mga lawas, kinabuhi, nga dunay sakit, atong unahon, itugyan nato ang atong pagsalig kang Hesukristo, kay tungod siya anaa, nga dunay kahangawa kanato. Amen, Migson? Tayo sa kababae, nga miduol kanako, og nangayog tambag, Migson. Ang iyang problema, siya ba mo sunod sa kabubuton sa Dios o siya mo trabaho aron sila kining mo senso sa ilang kinabuhi? Unsa may tudlo sa Ginoo? Ang tudlo sa Ginoo na iyang sabtan ang babae mo'y mag-amping, mo'y magmatuto sa ilang mga anak samtang ang bana mo'y magtrabaho. Mao gyud ay biblikal. Mo na iyang problema, kaguol gyud niya. Pastor, unsa may akong buhaton? Mo-resign ko sa opisina aron ako mooy magpangalaga sa akong mga anak o akong pasagdan ang akong sakop mao magtudlo sa akong mga anak. Engko og unsay kabubuton sa Ginoo mooy sunda kay mao kana ang katubagan sa imong problema kaninyong tanan. Apan pila ka adlaw miabot ang buwan wala siya buhata kay tuod nahadlok siya. Maunsa naman kung wa ko'y trabaho nga akong bana karpintero lang gamay lang sweldo unya naay mo bayron nun sa balay, bayron nun sa kuryente, pagkaon pa namo, bayron nun sa tanang mo bayron usa naman na. Mao ko karon nang problema ka, unsa may problema nimo ron? Ang akong problema pastor, ang akong mga anak di mo tuon nako, tuan na sa akong sakop. Mao may problema ka. Timbang-timbangan na. Naba nimo ang kasulbaran sa inyong kinahanglanon sa balay? O pasagdan nimo mga anak na magtubo nga dili makaila sa Ginoo? O musunod ka kaniya nga daw lisod apan dunay panaad, all things shall be added unto you. Miabot ang pila ka adlaw buwan, nag-resign gyud siya. Nag-resign siya sa iyang trabaho. O bisalig sa Ginoo, iyang gitugyan ng iyang kabukaton sa Ginoo, misalig siya, na pinaagi sa sweldo sa iyang bana nga karpentero nga di pa permanente.
didto siya sa balay. Og siya may nagtudlo sa iyang mga anak sa iyang mga assignments, sa tanang pamaagi, nagmatuto didto. So, ang desisyon niya, ang pagtuman, pagtugyan sa Dios sa iyang kabalakan. Karon, ang iyang mga anak, puros na professional. Tag-asong mga grado. Nagsiktrabaho na karon. Hayahay na sila magtiayon nga bisag di na mo trabaho ang iyang bana. O labi pa ni ana, tanang mga anak niya, puros miyembro sa iglesia. Tinuod gayon nga miyembro gi-interview sa pastor o namatud-an nga sila gyud mga anak sa Dios. Pagkanindot may igsoon. Mao ni pagdaog sa kabalaka. Unsaon? Itugyan sa Ginoo ang kabalaka. Itugnan sa Ginoo tanang kabalaka. Itugyan sa Ginoo dunay pagsalig sa Ginoo. Mao kana ang solusyon sa pagbuntog sa kabalaka. Magampot ta maigsoon. Dalay ko na mong amahan, salamat sa imong pulong na dili gyud mapakyas ang katumusubay sa imong kabubuton. Namanggali ang kalisod sa primero apan sa paglahutay na ini sa mga panahon, makita gyud namo ang bunga. Pag-abot sa pag-abli, pag-unfold sa kasaysayan sa among kinabuhi, sumala sa among pagtuo o pagsulod sa imong kabubuton, makita namo mao gyud. Salamat Ginoo nga ikaw gyud matinud-anon sa imong pulong. Mao kini among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.